Sisig. Asa na po kaya ni gikan si Hana? Unsa na? Atay! Street foods! Perte dyan yung bayhana ni. Abi na kong manghihira ni palit naman po dahil street foods. Sa Hana? Abi na kong manghihira ka. Gutom ko nga. Gutom ko. Dagan na kayo mapaliton dahil street foods. Gutom ko, ayoko be. Yung street foods, dahil ka nun. Ano lang man? Kung ingon dahil ka dahil gutom ka, di pa kaon ako ni ako ah. Kung ka? Ako dali. Pikyam. So naging mapalit din mo kikiam. Sa pa na. Tiil. Ilsa. Manok. Yan sa pa. Naghan ako ni palit. Tempura. Na, unsa puros naman na mantika eh. Karon naman, cheat day. Tapos, kani, healthy ni, kani. Unsa man na? Tofu. Sa topo. Tofu ba? Anang puti Basta na toko. humok. Anang puti na humok. Dalawa. Healthy man eh. Nga pinarito ang gapon ni. Saan ba? Healthy man gapon eh. Kaya healthy ano daw pinarito. Tofu. Saan ko nyo sa sabaw? Sabaw nga. Tapos, mga sabaw-sabaw. Nakoy, lumpia. Dali ibig eh maganda ta karon mga ngita tag internet yoy. Wala ikon dere, wala wifi ba na ba? Tapos, kani kanon. Sisig. Kana ra ko abi sisig. Sisig na ikanon, no? Sisili. Lolo, kaon daw. Lumino. Sige daw. Ha? Nang sili oh. Ah, sige. Tagpila man ang sisig. 25. Sis, tag 25. Kanya kaning kuan. Kaning kikiam kani pila man eh. Kikiam. Upat ka to ko 20. Tag 5. Kana lumpia. Tag 5 pod. Ang tofu ka tag 15. 15 isa ka tuhog. Mahal man kay healthy man. Eh, so naka-healthy lagyan na daw nga pinarito nang gapon na sa mantika. Awa, i-search na. Healthy na siya. Kani ka tag 5. Wala sauce. Na, ano? Nangayon ako sus. Dapat ilaw na sisig ba bibi? Me, dapat i-shake man na siya. Di lang kay ko shake. Kay kuan siya. Gamay yung sudlanan. Wala man dito. Wala. Wala na yung money bi. May no. Barato na siya. Benching ko. Sabi ko na yung tofu. Di mo kayo daghagkuan, mantika. Babaeng nga walay arte sa nawong, mga makeup, mga arte sa lawas. Pero ang patay gutom. Last me. Kami ito sila. Lumpia nagsabawan og suka. Sauce. Ano ba? Kanya may sudan ng lumpia. Kami. Ganta ka ulit, pwede mong kay kulit. Dok. Tofu. Tempura. TL. Muka? Wala akong TL mong gusto. Ano ba 'to? Lupin. Ano na ito na itong TL? My favorite.
Yummy. ₱150 lang busog na kay ko. Kaming Marky dahil. Yum, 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 yum. Mm. Totoo ko ito. Mm. Manit ako. Ay, suka na. Teka naman. Ano na sauce? Una kong telo. Ako ano na nga, mga tulo na dala. Tungod din sa babaw.